Hey, what's up mga men? Ay, so, moadto mi sa second floor. Yes. Nga, kanang. Kay ato man nagtambay akong mami. Nga. Okay. Nga, kanang. Hapit na may abot. So, there akong mom. So, moadto na mi sa second floor. Yes. So, moadto na gikan mi sa gikan mi sa Toledo niya. Padung na mi sa ang balay. Aro niya. Kinsakan ako sa among balay. Nga hotel. Nga hotel. Kadaga hotelan mi. So, na ako sa hotel. Balik mi sa Toledo. Kaya pa man. Nabilin man. Wala pa man ang kwarta. So, nakabalik na mi sa Toledo. Nabalik namin gari. Wa pa man si Kuan. Si Mami. Yes. Muanto kami sa hotel. Ningon makawa pa man si tita. Ningon ka wa pa man si Mami. Wa pa man si Mami. Wa pa si tita. Amba! So, iyang ba ang cellphone? So, padong kami sa second floor. So, abot nami. Dara akong mami. So, abot na ako sa second floor. Abot namin sa second floor. So, naapam Hey, what's up, mga meg? So, muadto ko sa among second floor. Gikan ko sa sa Cebu. Gikan ko sa Japan. So, tara ba? So, abot na ko sa among second floor. So, okay. Please like and subscribe for more videos. Listen to Falkland Fortes. Thank you. Bye-bye. So, balik na sa ko. So, kanang balik na sa ko sa among flora. Balik na sa ko sa among Japan. Sa Japan, balik na sa ko. So, abot ako sa Japan. Unya, ug maabot ako sa Japan, unsa man inyong ug maabot na ako sa Japan, unsa inyong pangayoon? Unsa ka day ko naglingkod ko nganhe? No. Sorry kayo, di ko makita. So, kapihin na. Kana, payagan mo na. Sorry kaayo, nabuak amok. Sup?
hapon. Okay. Oh! Naangan ha. So, perfect class. From class atop musakala ko sa second floor. Unsa man maten? Maten unsa man? M for man and M for monkey. Ma. M for neck and for nose. Na. So, everything. Padto ko sa second floor.